葉じゃ今日仕事じゃないの？お休みあら、ちょうどよかった。ちょうど休み。なんで4時半ぐらいまで一応やるんですけど、全然まあ用事があって途中で帰ったりするの全然大丈夫なんで、まあ適当に飲んで適当に食べてっていう感じでやっててください。はい。あと、じゃあ注意事項だけ、お酒を飲んだらドライブ運転しないでくださいね。事故になりますからね、法律でありますので、そこだけよろしくお願いします。ここに立って踊ったりしないでしょ。まあ音楽とかもできる。はい。ということで大丈夫です。じゃあすみません、今日よろしくお願いします。バイバーイ。乾杯。Mga ka-people, welcome diri sa atong vlog. Welcome diri sa atong YouTube channel o sa atong Facebook. Please follow and share. Subscribe this video. Karon diri sa Japan kay taas ang holiday o gitawag diri og ubong yasumi o kalag-kalag sa Pilipinas. Siyempre na diri ang panagtapok-tapok sa atong mga higala o mga kauban sa trabaho atong pahimuslan ang panahon nga taas ang diskanso mao na nga nata sa mga lugar kung asa magba-barbecue o mga ligo sa dagat magtapok-tapok mga ka-people. Pero kasami sa kadaghanan yun ay mag-barbecue, daplin sa dagat or diya sa bukid dapita para makauban o ma-enjoy pud ang long holiday o taas nga bakasyon sa Japan kada siya tuig muigo sa adlaw nga habulan nga Agosto o magsugod ka ng pizza 11 hangtod sa pizza 18 depende sa kumpanya. O dire magsugod ng tag barbecue ato nang tirahan o dire lipay kayo ang atong mga ka-people dire sa Japan kay mao ra man ang kalipay o bisag ginagmay pero lipay o tapok-tapok sa istorya sa atong mga barkada istorya og daghang butbut gamay lang ang tinuod butang kini nga lugar nasa Chiba kay in Japan 2 hours from Tokyo, the capital of Japan. So medyo bibo, medyo bukid pero at least lingaw. So atong pahimuslan karong lawa ato paglipay-lipay tanawa ang atong video hangtod sa katapusan kay naa diha ang pinaka-thrilling o pinakalami sa katapusan. Mga ka-people, please like, subscribe and share this video. Ayan, batibot.